Hello mga higala, welcome to my vlog. For today's video, kauntag ko nung kauntag kubal sa inasal. Dara, dara. Akong sudan kay sari-sari na ay paksiw nga tulingan, na say lechon paksiw nga gipaksiw pud nako. Puro ni mga paksiw. Sari-sari nga paksiw. Ang kinalamian kare. No kay gimingaw na kay kog kanang kuan. Kanila pa akong mingawan kaning panit. Sa dali mga una ta. Yan na ada koy apple diri kahuman. Kay ang lechon gani kay mukaon nga nag-apple no, di kahuman. Nya dayon na ako'y kanang kokwa. Sige mga una ta. Shout out sa ako ang mga super chatter. Pag last na ko nga ko ang super chatter si Joe Pasilios. Dikitin nyo mga higala ang iyahang balay. Joe Pasilios. Topels Vlog. Pobring bisdak sa iyo og ang pobring hilas, no? Please dikiti po ninyo kay manggitabangon kay na sila. Nya pag bilin mo og bakas kay haron mabalikan mo nila. Mga legit na ha. Wala akong mga super chatter. Pobring bisdak sa iyo. Taas sa Germany. Ang pobring hilas sa Sweden. Si Topels Vlog ug si Joe Pasilios na ara diri sa Pinas. Naunta. Nahon ako ang nito
Humok na kay ako ang lechon. Oh, no, paksiw de. Ang paksiw humok na kayo. Kuning ipa ayupan sa kayo. Hinayan ba? Mantan niyo. Ito kong kon. Nington po ta. Apilong tanin.
So dili lang ko kuto mga higala ha. Daghang salamat sa inyong paglantaw na sudipan ko. Bye.